Ginuoray na sayod sa imong gibuhat sa ako. Ginaon ko nimo. Giunsa ka na ako paglalagi, mahal ti kag ayo, pero imong ibalo sa ako. Ug unsa ka sakit ang akong nadangatan karon, panginaot lang ko nga mabalos ra gyapon ni sa imo. Kay imong gibuhat sa ako. Sakit bang kay imong gibuhat na ako, dili man nalim, dili sayon. Nakita pa natong 28 pagka sa 30. Mga nakita na ako nga imong may di nimo. Dili sayon may gugma sa tao nga mahal nimo. Ako nagseryoso ko.